Jack and point. Nabaka. Jack and point. Point. Nabaka. Anak ko, ilang nakman. Natatan di magsapsapor ka na. Anak ko, ilang nakman. Itika ni mami. Itika ng mami. Ayun na, anak ko. Itaka na mami. Aglamang ka lang dita. Tasakti bahala. Kun mami, itaka lang. Tasakti bahala. Kumare! Kumare, rumuwar ka dita! Ay, balong! Balong! Ay na! Ay na to ni mamem! Ha? Ay na po, day nga inam! Utang nga utang! Nakaad-ado iti utang na! Ay na po! Nalalaing nga umutang! Ngimnay! No singirem! Aglam-alamang! Ay na po! Nakitak na imay to ni inang mo! Iruar mo! Ni inang mo! Ay anak to ni mamem! Iruar mo! Hindat ka na ante! Mami! Rumor ka man namin dito! Lumang ka lang lumang! Utang ganto, mas ka utang mami! Akagdam madamang! Anak ka ng po. Anak ka. Kasi mo akin. Bagbagamang. Nagalas na ka daw! Nya. Nya. Anak ka ng po. Ate na kay apay. Uy, apay. Ano naman ba karit? Ate nila kay apay yan. Uy, apay ya. Okay ka lang? Okay lang ba karit? Apay, ganun lo ka lakay. Kaya nagdabuwa di barangay bakit? Oh. Kaya pinapili dak no 3K, wino 8K bakit? Oh, kanya ti pinilim. Kaya pinili ka di 8K bakit? At yung mukha yuda bakit? Yan nga ngayon, dahil. Ay na po, marathon gayam bakit? Nya. Na, kamayat ti turog na dati nga lalakayan nga manglilipot kada artik kada daamin kanya mo nga klase ti kalukwanan. Ti oras mo ah. Bulaga. Ang paiti ko ng baka. Advance mag-isip dahil tayo asawa. Nya. Anak ka ng po.